Hmm. Saturn, Aripo, Tini, Opera, Rota, Salvame. Hmm. Hmm. Tantangin na. Taga-asa ka. Kinsa ka. Kinsa ka! Ha? Kinsa ka? Ha? Nanay mo manigipalisod-lisuran, ha? Saturn, Aripo, Tini, Opera, Rutas, Salvame, Pater Noster, Alpha Omega. Hmm. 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 Wala na? Wala na? Gaan na? Pangaskasa lang, patitilin mo balik. Dili, kaskasa. Sunod na. Wala na? Thank you, Lord. Sige ha. I-down ni, ikaw lang usana. Down ni, sige di. I-down ha. Sige, tadyak di. Tadyak. Jack. Kadaog. Makaramdam ka sa sakit ganina? Ano, sakit man kayo ganina? Wala na? Kani? Kana? Wala. Ya, ay yung ginawa kang mo. Sige di. Wala na kaya? Asaran ang banda ang kani-dari? Kani? So yun ko na na-chest na. Sige. Wala na yung babag. Sator. Paan balik sunod? Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salvame. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salvame. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salvame. Ako, ato na balik ha. Na, sakit. Na. Apa? Hindi na talaga na. Sige. Tulong og laway di. Hindi. Ay mo ito kabalik ko, di ka? Anong balik ko? Pinitihan. Ayun lang pagmata. Okay. Kasi ako pa nang tanong ng likod. Kasi nagtago na sad. Ha? Ano na ito ng likod mo ha? Ha? Wala. Kani? Wala na. Likod nila? Kani? Wala na sad? Alam na ito ang tilin mo ha? Kani? Wala na. Kana? Kana? Kani? Asa banda? Kani dali? Sige ka, Jack di. Kusog. Kana? Ginawa laglaw man. Hinahinig release. Ayaw paspasi. Na. Sakit? Na. Ni. Sakit pa? Kana? Ina? Sa? Kana? Wala? So na ka sa pikas? Kani? Wala? Kana? Na ano? Tago mong gano'n sila? Kani? Wala. Kana? Na? Dito gagawa. Kanila? Kani? Wala. Ni? Wala pa?
pag ingon niya, wala basta na pa. Okay. Eh. Kana. Pa? Sa to. Aripo. Tin. Opera. Rutas. Salban. Stur. Aripo tinit. Opera. Rutas. Salban. Kana. Pa? Ano hukdog? Apa? Ha? Gamay. Apa? Ito lang ito na. Isa na nga nakakapit to sa imo. Kani. Kana. Kana. Babaw gamay. Ni? Dire? Ang kana. Sa to. Salban. Kani? Pwede mo niya ikaw kung hait lang ni siya basta hait ang kapag-tra. Ito na ito na nasulod ano. Hindi siya makatago. Papasok na siya sa sulod. Apa? Napagmay. Sige lang. Huwag ka magdali. Pila ka na ito i-dialysis. Sa pakuan. Uy ko na siya. Mangani ko itong balansa. Dialysis sa Mayo Hotel. Anong clinic? Mayo. Pulis. Kuan, upat kasisyon na mo. Ano yun? Nasa akong YouTube. Na.